Sa 45th regular session sa 10th City Council sa Dakbayan sa Bayawan, padayon nga gipatuman og ilang kuban ang mga balaod, ordinansa ug mga laka nga nagtumong sa kalambuan, kaayuhan ug kauswagan sa Dakbayan. Nahimong mas talagsaon ang maong higayon tungod sa pagbisita sa mga miyembro sa sangguniang panlalawigan sa Negros Oriental, nga may pahigayon sa ilang special session sulod sa session hall sa sangguniang panlungsod sa Bayawan. Personal nga mitambong sa maong special session, Honorable Marian Angeli Amador Soliva, Honorable Jessica Jane Villanueva, Board Members sa 1st District, Honorable Nert Christian Degamo, Honorable Woodrow S. Makiling Sr., Honorable Apolinario R.R. Nice Jr., Board Members sa 2nd District, Honorable Peter Paul Renasha, Honorable Marcelo Adanza, Honorable Carlo Remontal, Board Members sa 3rd District, Honorable Bruno Bufar III, Board Member, PCL Federated, ug Honorable John Michael Alvarez, Board Member, SK Federated. Ang mga special session, gipresidahan ni Honorable Erwin Michael Macias, Board Member sa 2nd District. Mitambong usab niini ang nagkadaiyang secretaries ug mga empleyado sa sangguniang panlalawigan. Samtang sa 45th regular session sa 10th City Council, kumpleto usab ang pagtambong sa mga miyembro sa sangguniang panlungsod sa Bayawan o gipresidahan kini mismo ni City Vice Mayor Rismer Ayan D. Tihing. Mitambong usab sa maong higayon si City Mayor John T. Raymond Jr. nga mainitong midawat ug miabi-abi sa mga miyembro sa sangguniang panlalawigan, ingon man sa tanang mga bisita ug partisipante sa maong sesyon. Nagpadayon ang 10th City Council ubos sa pagpangulo ni Vice Mayor Rismer Ayan D. Tihing ug sa ilang walay hunong nga paningkamot sa pagpaligon sa mga balaod ug ordinansa nga makatampo sa kalambuan ug kaayuhan sa katawhan. Uban sa padayon og ligon nga suporta ni City Mayor John T. Raymond Jr., ang lokal nga pangagamhanan sa Bayawan, determinado nga makabot ang mas daghang kalampusan ug mapaligon ang papel sa dakbayan sa Bayawan isip usa sa mga nagunang lungsod sa Negros Island Region. Kini nga pa nag-uban tali sa lokal ug panlalawigan nga mga opisyal, nagpakita sa kamahinungdanon sa koordinasyon ug panaghiusa alang sa mas epektibo nga pagserbisyo sa katawhan ug alang sa padayon nga kalambuan sa tibuok rehiyon. Gikan sa City Vice Mayor's Office, kini ang inyong LGU News Correspondent, John Christine Ruelo. Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.